Ang konseho sa Barangay Punta Inganyo, Lapu-Lapu City mopalabang og resolusyon nga mag-awhag sa management sa MV Diamond Vessel High nga padayunon ang paghatag nini og tabang ngadto sa mga residente nga nakasinati og suliran sa kahimsog dunot sa shipbreaking. Si Luan Merondina sa report. Sukad niya itong miaging simana, dili lang pagpangatol sa lawas ang nasinati ni Leonila Primasio kundi pagpangatol usab siyang tutunlan ug paglabad sa o. Iya na kining giimnan og antihistamine apan nagpadayon lang gihapon ang pagpangatol siyang tutunlan ug paglabad sa o. Busa mituyo na siya sa health center karong adlaw aron magpa-check up. Feel na ko ba kanang murag allergic kay wala may plima katulang gyud ba gilok. Okay naman nang kuan nila na to ay kanang gabi ira ano malabad akong pero sa wala na. Mato ni Konsehal Mark Estardo, Assistant Chairperson sa Committee on Health sa barangay, nga dula na sa 200 ka mga residente sa ilang barangay ang nakasinati ug pagpangatol sa lawas o buog sipon. Subay niini gitinguha sa konseho sa barangay nga mopalabang og resolusyon nga mag-awhag sa management sa naasong shipping company nga padayong tabangan ang mga apektadong residente. Sa katong mga nakapa-check up na nga nigasto ilang kaugalingong kwarta, nabutay gamayng hangyo sa pamunuan sa barko nga muhatag lang unta gamayng financial assistance o medical assistance which is among buhaton nga part sa among resolusyon. Ubay-ubay nagyud sa among mga residente ang nakagasto gyud og dago-dago nga kantidad sigig balik sa tambalanan. Niadtong Miyerkules sa hapon, miluwat si Mayor Junard Ahong Chan og cease and desist order sa gipahagayong shipbreaking sa nisgutang barko. Ubos sa maong mando, gitahasan usab ang management sa shipping company nga samtang temporaryong gihunong pa ang shipbreaking, apan gikinahanglang hipuso niini ang tanang mga debris sa barko. Hinuon gibutyag ni Konsehal Estardo nga nakahatag na og mga tambal, ointment ug face mask ang management sa mong barko ngadto sa mga apektadong residente. Apan samtang wa pa hingpit na human ang trabaho sa dapit, padayon ang monitoring nga himuon sa barangay aron masigurong gituman gayud sa shipping company ang mga nalatid sa cease and desist order. Para atog yung matinguha nga madungog yun ang hangyo sa mga katauhan nga undangon lang sa gyud ang trabaho samtang wala pa sakto nga kakuanan sa ilang mga residyo o katong mga fiber dust nga reklamo nga bunga sa grabing pagpangatol. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.